So mga katropa atong nga mahinabi karon si Police Captain Lidomer L. Caceres ang OIC sa Cabanglasan Municipal Police Station kay diin nga gahapon adlaw Abril 11 dunay dako-dako nga accomplishment nga naangkon ang kapulisan sa lungsod kung saan human nga nagsintog search warrant operation particular diha sa may Purok 2 barangay Kapinunan lungsod sa Cabanglasan. Sir, maayo nga adlaw. Yes sir, may nga daw kanimo og sa imong mga suking tigpaminaw. Sir, taod-taod na ba ninyo ni manmanan kining target sa search warrant kay matud pa sa report kini dili lang diya sa barangay Kapinunan nagsupply dili pati sa barangay iba sir ula part diya sa Cabanglasan sir. Yes sir, tinuod ka na nga ang iya kining area of operation kining iyahang mga parokyano sa tibok lungsod kini sa Cabanglasan. So kini siyang tawhana kay subject nato lugay na nato ni gimanmanan, lugay na nato ni siyang gi-obserbaran, i-surveillance unya ato kini siyang napalitan sa illegal nga lugar mo nang minungdan nga nagkakuha ta og search and seizure warrant tungod kay ato man kini siya napalitan. Sir, pangutana sa uban sir ngano nga dili baybas ang nahitabo ginbo ang search warrant sir. Yes, tinuod sir no kay nagtuo man gyud kami nga kining tawhana nagpuput ini siya ubay-ubay nga item mo nang among gipahingo sigan nga para gyud nga mas kusog ang malikon ang kaso mo nang gi-applyan nga mo og search warrant dito sa korte. Sa pag-apply sa search warrant sir, ang na-indicate sa search warrant aduna bay armas o illegal nga droga lang dyan? Ang pag-apply nato sa search warrant, legal drugs lang ato ang i-apply. So estimated sir nga nakuha niyo illegal drugs is 65 tons sakto o adunay marijuana sir? 65 grams o estimated kini siya 65 grams nga gituoan nga shabu o 1 gram nga marijuana. So kini sir, mao na ba ni ang pinakadako nga nag-supply da sa Cabanglasan o aduna pay lain ani sir yung monitoring sir? Super sa amo ang monitoring sugad-sugad katong ang amuhang mga ligpagkuha nga witness nakaingon sila nga karon ba sila nakaglungog o nakabalitaan ni nga accomplishment nga dako ang nakuha pero aduna pa kitay manmanan no aduna pa kitay gi-surveillance nga susama pod sa iyang pinaghan og item nga gigunitan. So sir, nay pa nga pangutanas pipila di ang gado pungan ng mga komentos katawhan basin daw nga masama gihapon ni sa nakalabay nga mga search warrant niya sa lungsod nga makagawas lang pila ka mga adlaw o semana sir nga di labtag bulan makagawas lang kay makapiyansa ang uban na katuuna po din sa Kapinunan gihapon nakagawas gihapon to sir subject ato sa kapulisan is armas man pero droga o bala lang o granada ang nakuha. So sir usa assurance na sir sa katawhan nga kini nga maong pagpaningkamot sa tong kapulisan sa lungsod sa Cabanglasan dili masayang sir dili makagawas kining nasangpit ka suspect. Yes sir no tinuod na imong gingon nga kung dako ang chance nga magkagawas kung magdepende mo kini sa pila ka gramo ang atong makuha nato sa iyang sesyon. So nagtuo ko nga kini usa ka dako man kini siya nga 50 grams man sina sa pataas. So ang akong pagtuo nga kung magkabilban magaling ni siya siguro depende sa kang judge kung itugutan ni siya magbilban pero sa akong pagtuo sa akong personal pagtuo murag maglisod ni siya og bil tungod kay dako man nga gramo ang atong nakuha. Atong sayran sa korte ang bilban murag 5 pa ubos pag 5 pataas dili na makabil sa mao nga kaso. Tinod ka na sir no nanagi lang siya. So kini sir usa ba di ka high value individual o siya kuha na ni level na ni nga target sir? Yes sir, usa kini makonsidera mo ni siya nga high value individual tungod sa kadako nga gramo nga among nakuha nga ito ang shabu. So although sa kini siya nga newly identified pero tunog na kini niyang pangalan og mao na siyang dili mo ni siya no surrender dili po ni siya previous nag surrender nga nagamit or nagbaligya sa mga illegal nga droga. So first time gini niya nga sakpan nato na lakpan nato. So bisa pag kini newly identified ba tungod sa kadako sa atong nakuha kaniya nga ni sobra og 50 grams or 65 grams. So mahulog kini siya nga isa ka high value individual. So sir wala ba resistance nga ipakita ang suspect ato sa pag-serve sa search warrant sir? Super ato magini siya na surprise no manang wala gay siya naka-resist no nga dili siya mag tuman sa to ang kamanduan tungod kay na surprise man ato siya wala siya nagtuo nga naabali siya na kami kita lang nga search warrant mo to nga wala ra gayo resistance kanita bo wala ra gayo mga commotion nga itabo tungod kay maimbod nato ang tong pag-istorya sa atong mga kapulisan. So kini bang suspect sir wa bay laing kauban pag abot ni diha kay natud pa lagi diha gapanguha ang uban nga mga mo score siya nga balay sa tungura sir siya lang ba usa? Naay siya kauban sir no pero kini ang kauban katong mga sinaligan niya nga tigbahog
siyang manok o tigbog siyang baboy. So na siya mga tao dito nga yang gisaligan, yang giswiduan aron pagatiman siya mga hayop. So may gitrabaho aning tawhan na sir. Naganegosyo kani siya og chicharon, unya ga buhi-buhi po di siya mga baboy, patining siya ang baboy, mga anay sa yang baboy. So pag mo na siya yang although wala kini siya dili kini siya unemployed kini siya pero doon na kini siya yung mga ginagmay nga negosyo sama aning pag-process o pagbaligya ng mga chicharon. Okay, thank you sir. Sinapakaidugag sir or imong party statement assurance sa mga katawhan sa lungsod sa Cabangasan isip ikaw na ang OIC karon diha. Ang ilang pagtuo sir nga posibleng makabuhi pag abot pila ka adlaw ilang pagtuo mo di mo to mapungan. Assurance nimo sir sa katawhan nato sa lungsod sir. Yes sir no, kining magong pagbuhi sa kung makabail man siya o dili dili man kini nato ginihold tungod kay magdepende man ni siya sa korte sa judge. Pero ako nagtuo nga maglisod kini siya og bail tungod sa kadako sa gramo nga iyahang among nakuha sa iyang posisyon. Og kami sa PNP sa Cabangasan magpadayon gyud sa atorang tahas labi na gining pagsumpo sa iligal na droga tungod kay sa atong monitoring sa atong surveillance aduna pay ubay-ubay pod nga mga player nga kuan gyud na ning mga illegal nga droga. So kami sa PNP sa Cabangasan padayon mi nga magsugpo aning mga dagko mga player. So di lang ganing mga ginagmay nga mga player apan kining mga dagko pod nga atong target nato karon aron mao may mga source no sa atong mga atong mga batan-on nga ma-involved sa mga illegal nga droga. So kami sa PNP Cabangasan salamaton mi sa mga sa community nga kanunay nga mag-report sa moa sa opisina usabod nga makadugang pod nga impormasyon bahin sa among pag-monitor o pag-surveillance sa kining mga payhot aning mga illegal nga droga. Thank you sir ug maayo ga adlaw sir. Thank you sir, may adlaw.